Okay, mga oras na to, alas 7:04 na sa sayong gagabhion. Welcome sa atong programa Tulumanon, bahandi ang mayong panlawas. Inyong alagad sa kahanginan, Sir Tata General, ang magigauban kaninyo. Live kita karon ni ining istasyon 107.7 Light FM, Liamas Broadcasting Network. O lagbas kita karon sa pila ka mga municipalities, provinces mga kaigsunan, no? Diya sa Misamis Occidental, Misamis Oriental. Ug naabot na diya karon, kumusta atong signal diya? Palihog ko og update mga kaigsunan. Diya sa Occidental areas, Tanggog, labi na diya sa Malaubang, mga Mateo family, Lapinid. Maayong gabi kaninyong tanan diya. No, welcome. Diini ato ang programa karon sa bahandi ang mayong panlawas. Unya ako ang ipangustahon karon ang ato ang mga taga-paminaw diri area sa Aurora, Mulabi, Tambulig, sa Dumingag, no? Ingon usab diya sa Dulop, Barangay Dulop mga kaigsunan nga naa diha ang mga imimimsi family ni partner Bobby. Ingon usab mga kaigsunan nato diha nga nagagamit sa ato ang produkto. Yung labi nagyud kining detoxifier coffee nato. Og diha usab sa Dumingag nga naa diha si Brad Emilio Idnilan, no? Muna ang opisyal natong distributor diha. Og diha sa taga Migpangi, no? Naa diha ang ato ang mga business partners usab. Silang partner Merla, Herondio, og Aisa, og si partner Yikla, partner Orculio. Yung usab nagtanaw sa live nato karon. Ato ang kapartner diha, no? Si partner Ginilyn Puraso, no? Nagtan-aw to live na to karon gikan diha sa Barangay Migpangi, Bonifacio mga igsunan. Og ato ang amigo, no? Si Bisnar nagtan-aw usab, Sir Bisnar. Si Captain Major man siguro ni si Captain Balukan. Kumusta, sir? Ato ang dating classmate sa ato ang POTC Class 22. O akong kauban karon sa estasyon ang import gikan sa Balabagan. No, nakakaroon diri kay kauban kanato. Ato ang banggiitan nga leader pod gikan ni sa seminar, init pa kay ni. Kumbaga makaigsuunan, init pa ni sa Vulcan mayon. No? Si part aspiring star diamond eh. Oh, si partner Julbert Solarte o ang iyahang igagaw partner Joshua mo ni mga killer chicks, killer kanig mga chicks dito sa ilang dapit, no? So ato aning i-welcome mga igsunan to ang bisita diri sa istasyon. Bueno, no? Ato ang kompleto contact number 0950-3434-311. Ako balikon 0950-3434-311. Muna ato ang kompleto contact number. Oy, Sister Jessica sa Kapanyo, maayong gabi ni mo diha, madam. No, salamat sa pagtan-aw sa ato ang live karon gikan sa live sa internet via Facebook, no? Ani programa sa ato ang gidumala karon mo ni ang bahandi ang mayong panlawas. Mag-inquire na ko, sister, sa imuhang kuan katong apartment ba to nga paabangan sa Manila, no? Birds, patilaw ako sa imong kape. Sige ba? Sige, nakakatilaw ani kay nagamit ni si Brad Tutoy aning DXN, no? Natay kompleto tag produkto. Natay pagguwapa, beauty products, natay kining mga coffee. Nga pili lang ka sa tuang mga coffee daghan tag klase. Natay para sa diabeteson, no? No sugar content, no added sugar. Tapos tay pang detoxifier coffee. Nga makainom kag soft drinks, pagkakaon kag mga pagkaon nga contaminated og toxin, mga uwili nga pagkaon nga mo hinungdan nga mga pataba, no? Kini atong coffee gwapo kay siya pang detox. Nga ang sugar, ang acidity, mga toxin nga mosulod iya lang ilabay. O wapo ni kay ato ang aning i-recommend
sa ato ang mga mahal sa kinabuhi kay makatabang ni pugong, makatabang ni siya og eliminate sa sugar sa lawas, makatabang siya pugong nga dili ka maigo ni ining sakit nga diabetes, no? Okay. Sige sister, kay katong muabang kay nami plano nga kuan kining karong November. Karong November nga pa Manila nami schedule dito sa anniversary. Palihugos akong numero dia kuan lang ha. Basin og maka-afford mi sa presyo sa imuhang pabangan dito, no? Oy, pasiksiksi na makadaan, no? Kanang pa-slim nga coffee na apunta na. Okay? So anhin sa tamang igsuunan sa address sa ato ang official nga DXN Service Center diri sa Lanao area, no? Sa mga nagmonitor nato karon diri sa palibot, paki-take note na lang ninyo mga igsuunan ang exact address, no? Makita diha sa Purok Durian, de Persus Street, Maranding Lala, Lanao del Norte. Purok Durian, imorang inon nga nasa Purok Durian ang DXN Maranding. Unya luyo sa One Network Bank ONB, no? Luyo sa One Network Bank. Paglipot nimo ana, naa diha tong opisina, no? Dali ra kay tultulon. Atbang po na siya sa compound ni Gaw Bubong. Gaw Bubong Yap. So ilado kay na mga igsuunan. Okay. So atong kompleto utang number 095034343111. Unya ako ang gipasalamatan ang tanan nga ni participate sa Grand Business Opportunity Meeting sa Pagadian City nga giheld diha sa Hotel Guillermo sa second floor mga kaigsuunan nga puno sa kadaghan sa mga tao nga nangandoy sa kinabuhi nga makabaton og kaning gitawag natong passive income, no? Kana bitong income nga magtubod ba murag naitabay o magtubod sa iya munay muhatag nato financially free, freedom nato sa financial. Gwapo ginang kinabuhi nga secure. Maayo pagkaglawas, himsog ka, plus imong bulsa, himsog pod, plus ang imuhang relationship sa imuhang mahal sa kinabuhi, himsog, plus numero 1, siguro nimo imong relasyon sa Ginoo, himsog pod, kana mo'y kinabuhi igsuon nga tawgo na to nga gamayng langit diri sa yuta ang ibabaw. No? Naay gamayng langit dahil sa yuta mga igsuunan. Og ako ang kumusta tanang mga DXN member karon tibuok kalibutan, no? Na ako'y amiga diya sa Bolivia, Service Center Director pod. Akong amiga si Ma'am Dorothy diya sa Dipolog City, Service Center Directress, no? Maayong gabi nimo, Ma'am, o good morning kanato. DXN Zamboanga branch number 1, top notcher sa in terms of sales, no? Grabe mga kaigsuunan, kusuga diha sa DXN Zamboanga. Kaya anhi ta igsuon magtuon ta niining atong programa karon. Kaya kini atong programa igsuon may tungod ni sa mayong panlawas, no? So, inani ni siya. Simple lang kayo, simple nga ilustrasyon. Dili ta mohatag og komplikado kay lisod sabto na. Anhi ta sa sayon. So ang atong lawas mga igsuonan, kining lawas sa tawo, ato na maginang nahibalan kay nang eskwela man tatanan, composed na siya of cells, no? Trillions of cells ang bumubuo sa ating katawan, no? Kanang cells sa atong lawas lang live active na sila, nanginahanglan na sila og unsa may kinahanglan nila. Unsa may kinahanglan sa lawas igsoon, kinahanglan siya og pagkaon, no? Now kung ang lawas sa tao mauni imong sudlan o sustansya, no? Ang imong lawas composed of trillion of cells,
imong sudlan og sustansya, unsay mahitabo sa imong lawas. Mga kaigsuonan nga naminaw karon. No? So mounay ato ang tagaan og pagtagad karon. Ang lawas sa tawo nga gihimo sa Ginoo gikan sa alikabok, gikan sa yuta, iyahang gihulma, gihimo niyang lawas, no? Duha na ka elemento igsuon. Ang lawas sa tao na porma sa duha ka elemento. Unang elemento gikan sa lapok, gihulma sama sa dagway sa gahimo. Sama sa dagway sa Dios. Porma. So muna nahimo na kang tao, gitawag kag kalag nga walay kinabuhi. Pag napurma na, kalag na nga porma na nga walay kinabuhi, gihuypan sa gininhawa sa magbubuhat nga mao ang Dios. Ang kalag nga walay kinabuhi nga yuta nahimong kalag nga may kinabuhi. No? Nga naman, gihuypan sa gininhawa sa Dios gikan siyang ilong espiritu. So ang tao igsoon duha na. Lawas, yutanon, espiritu gikan sa Ginoo nahimong tawo nga may kalag nga may kinabuhi. Now anhita karon igsoon sa science. Anhita sa science. Ang science, ang lawas sa tao composed of trillion of cells. Karon ang cells mga kaigsuon active na siya, nanginahanglan na siya suplemento kun pagkaon. Now, kung ang lawas sa tao imong sudlan og mga sustansya, unsay mahitabo? Of course, kabalo ta unsay tubag, no? Ang imong lawas nga trillion of cells imong gipakaon og sustansya mahimong himsog nga lawas. Tama o correct? Bitaw. No? Nahimo na siyang himsog nga lawas nga naman imong gisudlan og sustansya. Unsa man ning sustansya? Atong tan-awon unsa ning sustansya mga igsuonan. Anhi na punta sa science. Kining science igsuon kuyaw kay ni, no? Muni ang tawo nga sobraan ka bright kay ang tao igsuon butangan nag-aalam sa Ginoo. So na bright na kay tao. Morning nagtuon nag-science. So sa science igsuon kining mga sustansya nga akong gisgutan mao na ni ang mga vitamins, minerals, carbohydrates, protein, coenzymes, phytochemicals, no? And so on so forth. Mao nay gikinahanglan sa lawas, mao nay mga sustansya nga gisulod nimo sa lawas, na imong lawas ang result ana mahimong himsog body, no? Mahimo siyang himsog. Unsa man ang meaning aning himsog? Kani bitang himsog na lawas, unsa day meaning ana? Ang meaning ana igsoon ato nang binisayon. Ang lawas nga himsog mao kini. Ang lawas, ang iyahang tanang organ sa lawas, imong tanang body organs, example of organs kada imong heart, imong liver, imong lungs, tanan nimo nga organ sa lawas, kung nagpunksyon na siya og 100% functioning, maunay usa sa timailhan na himsog ka. Ikaduha, ang imong lawas, ang iyang system, nagpunksyon siya og 100%, usa na sa indication nga himsog ka. Maunay meaning sa himsog na lawas, no? Ang system niya 100% functioning, organs niya 100% functioning, maunay himsog na lawas. Maanong mo himsog imong lawas? Imong gisudlan og sustansya. Unsay sustansya? Ako na nang gihatag ninyo. Now ang Ginoo man ita balik ta sa magbubuhat, no? Unsa man ang pagkaon nga ang magbubuhat maoy hatag sa pagkaon, no? Atong tan-awon unsa mang pagkauna nga gidesign, kumbaga gidisenyuhan, kumbaga ang magbubuhat og sa atong panahon karon kung scientist ka, naa kay gibuhat nga usa ka butang, ikaw mo'y
inventor. Sa usa ka butang nga imong gihimo, nakabalo kag unsay makadaot ani, unsay angay ani nga di ni siya madaot, mulong last ni akong na-invento. O mo na tinuod. Ang Ginoo igsoon naghimo siya tawo. Duha ka elemento akong gihisgutan, no? Karon unsa man pagkauna ang naka-design, nakauno na to para mahimsog ta. Akong gi-advance sustansya. Naton tan-awon, unsa man ning pagkaon nga gidesign sa tao nga bagay kung kinibita ang tao gitawag na to angkop, no? Angkop sa katawan ng tao, no? Karapat dapat kainin mo upang lumusog ka. Okay. Genesis 1:29. Ingon diri ang Ginoo niya, ang Ginoo lihatag og pagkaon sa tawo nga iyang gihimo. Unsang pagkauna ang angay sa tong lawas di ay ingon diri. Og miingon ang Dios, tan-awa. Gihatagan ko kamo, makita na sa libro sa Genesis chapter 1 verse 29. Og miingon ang Dios, tan-awa, gihatagan ko kamo sa tanan nga balili nga nagahatag og binhi nga anaa sa ibabaw sa naong sa tibuok nga yuta. Og sa tanan nga kahoy nga may bunga, sa kahoy nga nagahatag og binhi, aron alang kaninyo kini maong kalanon. No? Mahimong kalanon. Alang kaninyo kini mahimong kalanon. Unsa day ang gidesign sa Ginoo sa lawas sa tawo nga iyang gihimo? Balili, gulay na, no? Mga gulay, liso, mga beans, no? Taas kay nag mga protein, kanang mga beans mga igsuonan tagas kay nag protein. Ang taas kay protein kining mga mani, daghan ni sila nga klase nga mga beans, no? Ug atuan ang palawman ito nang i-elaborate, no? So ang design sa magbubuhat sa iyang gibuhat nga tao, gulay, mga dahon-dahon, liso, mga beans, o mga fruits, prutas. Wala may giingon niya diha nga kaon mo karne, no? Ang giingon diha igsuon, ang gihatag niya mga balili nga nagahatag og binhi. Nga anha sa ibabaw sa naong sa yuta, tibuok na yuta og sa tanan nga kahoy nga may bunga sa kahoy nga nagahatag og binhi. No? Mao ni ang iyang gi-recommend kaunon. Ngano man, naa diha akong giingon, sustansya, no? Naa sa prutas kanang protein, igsuon ay protein nga gikan sa meat, no? Pero ang the best nga protein kadnang protein mga kaigsuonan nga makuha nimo gikan sa plants, no? Mao nay the best protein nga gikinahanglan sa imong lawas. Ang sa kanang sa meat dili kay na good protein. Mao na nga ang Ginoo nasayod sa iyang gibuhat kung unsay makamaayos imong lawas nga mahimo kang himsog. Mooy iyahang gidesign amo ni kauno ninyo, no? Dili ang makadaot mo iyang gihatag kaysa ko'y kabuhat. Kay og imo nang supakon igsoon imong balihon, ang resulta diha sakit, no? O mo na sakit. Ang lawas tagaan imong sustansya gikan sa prutas, gulay ug mga liso. Kumbaga matawag na siya alkaline body. Usa ka dalubhasang doktor ingon siya. Usa ni siya ka dalubhasang doktor. Ingon siya, no disease including cancer can exist in an alkaline environment. Si Dr. Otto Warburg, 1931, Nobel Prize winner for cancer discovery. Grabe makikisuuna. Nung sa iyahang gihatag nga kining statement, no disease including cancer can exist in an alkaline environment. Kung ang imong lawas imong gisudlan og sustansya gikan sa prutas, gulay og mga liso, ang imong lawas turn into alkaline body.
Pag alkaline body na ka, ang supply sa oxygen proper, ang supply sa blood supply proper, walay baradong ugat. Ang imong mga nerve, ang imong mga artery na nangabli, kumbaga bukad, no? Niabli ang imuhang mga artery sa lawas. Pag alkaline body ka, open ang imong mga ugat sa katawan. Pag acidic body ka, ang imong lawas igsuon masudlan o kaning gitawag natog chemical reaction. Dunay chemical reaction, chemical changes imong lawas nga ang imong mga ugat mo kuyos, no? Dili siya mo open wide, kung dili mo gamay ang iyahang mga bangag sa imong mga ugat. Kung every time nga mahimo kang stress o mahimo kang acidic human body. So mo ni ang discovery sa usa ka doktor nga no disease can exist including cancer in an alkaline body, no? Nga naman imong lawas pag imong gi-supplyer sa sakto niya pagkaon gikan sa prutas, gulay o mga utanon, ang imong lawas, the result of your body become healthy, no? Okay, kabalo na taon sa atong ipakaon sa itong mga anak sa lamesa, mga kaigsuunan. Kung sa ka na itong ipreparar, gulay, prutas, mga liso, isda, talagsara magkarne. Kung gusto kita mo ka og karne igsuon, pagbuhat o balaod sa imong balay. Mingon ka nga, once a day, once a week lang ta, muka og karne. Mauna akong balaod sa akong balay, moingon ka sa imuhang panimalay. No? Moingon ka, once a week lang ta magkarne ha, o sa pili mo, unsang adlaw, gikan Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Pili mo na unsang adlaw gusto mo muka og karne, kay kausa ra gyud ko mo pakaon yung karne, maunay akong balaod, maunay masunod ako inyong amahan. Na buot mo. No? So maunay nindot igsuon nga ato ang i-implementar sa tong balay. So karon, na ako'y pangutana mga kaigsuunan sa Raminaw karon. Unsa may imong kanunay nga gipasulod sa imong lawas? Katubang akong gisgutan nga sustansya or toxin? O, tubaga daw ninyo na. Text mo ba? Ito. Kato kompleto utang number mga kaigsuunan 0950-3434-311. Unsa kay itong sustansya? Carbohydrates, protein, vitamins, mineral, coenzymes, phytochemicals, ug uban pa gikan sa prutas, gulay, mga utanon o mga liso-liso, no? Now the question, unsa may imong kanunay gipasulod sa imong lawas? Kanibang sustansya or toxin? Unsa may kanunay gipasulod sa lawas sa imong anak? Unsa may imong kanunay gipiding sa imong pamilya igsuon? Kanibang akong gihisgutan or toxin? O diya pa ka sa Jollibee mamahaw or sa Chowking ka maniudto, pagpanihapon ninyo sa pamilya nimo adto mo sa inasal, mang inasal. Unsa man ning toxin? Hisgot na putag toxin. Human akong hisgot og kining sustansya. Ang toxin mga igsunan mao ni kanang mga burger. Muna imuhang ipamahaw, paniudto kag bulalo, manihapon kag humba, no? Unsa may paborito nimo kaunon sa litson? Panit. Sa mga Chick Enjoy, unsa may paborito kaunon? Panit. Kabalo baka grabe na kay kolesterol. Maunay mo develop sa imong mga artery, mahimo na siyang clog, mahimo na siyang plaque, unya mahimo na siyang mubara. Mo na hinungdan na high blood ka, nag-maintain ka amlodipine, calciblock, neoblock, ug uban pa, no? Mo na hinungdan nga gadaot na sa imong kidney na imong maintenance. Gadaot na sa imong bones, nagpagabok na. Nagdaot na sa imong ubang organs, nagcomplicate imong atay na daot, no? Unsa man ang mga toxin? Soft drinks, mga sugar, mga oily nga pagkaon, no? Og uban pa.
mga ice cream, grabe na igsoon, grabe na kay katamis, no? So, kung kana ang imuhang gipiding ang pangutana unsa may kanunay gipasulod nimo, unsa may imong giandam sa imong lamisa, kung toxin igsoon ang resulta sa imong sakit, imong lawas, ang padulngan, diseases, heart disease, diabetes, high blood, osteoporosis, arthritis, no? Tanang mga tis, tanang naay is maunay mutugbang kung ang imong gipasulod sa imong lawas toxin, kung ang imong giandam sa imong lamisa toxin foods. The result of your family and the body of your children acquire chronic diseases. Karon bata pa kayo na-admit unsay sakit. Na ay bata pa, na high blood na. Bata pa, nag-enlarge ang heart. No? Bata pa, na-diagnose og cancer. No? Nga naman, try ko no examine unsa may imong lifestyle sa imong balay. Unsa may imong giandam sa imong balay igsoon. Basin na nataligan-an nimo. No? Kung sustansya imong ipakaon sa imong panimalay, sa imong lawas o sa imong tibuok panimalay, ang resulta ana maayong panglawas, good health. Kung toxin ang imong ipakaon sa imong lawas o sa imong panimalay, ang resulta ana different kind of diseases. Pili kay igsuon asa ka anak. No? Bueno, atong oras di na motugot. Alang sa tanan nga nagmonitor nato karon. Salamat sa pagtan-aw. Sir Ariel Adante ang certified ganotherapist, no? Expert ni siya sa ganotherapy. Muna ang kanang ganotherapy igsoon, therapy using ganoderma, no? O membro ni siya sa Speaker Bureau sa DXN Philippines. Nagtan-aw na to karon, no? Og sa tanan Jong Lorenzo, mayong pagtan-aw nimo diha. Og si Ma'am Aria, ganotherapy, prevention is better than cure. Yes, Sir Ariel, muunay sakto, prevention is better than cure. At kanos apa ka managang, inyag naigo na ka. Among silingang gwapa kay titong, si Mama Anha nagtanaw karon. Gaw Artaho, Mercedita. Uy, ang amuang mubo kayo nga manghod na adya sa Panabo. Si Hassel, Amatong Bilasco, may pagtanaw, regard ko diya ni Mother o ni Father. Okay, boy, no, wala ko yung oras mga igsuunan. Ako pasalamatan ang inyong pagtanaw sa programa sa Bahandi ang Mayong Panlawas ni ining kagabhion. Unya, sa tanan naminaw karon nga naabot sa programa, hinaut ko nga atong maaplikar sa atong panimalay nga mahimo tang himsog sa panlawas o kita ra gyapon mabulahan ana. Kay dili ta maduot sa kalisod tungod sa pagpanambal tong sakit didto sa balay tambalanan. Kaya salamat kayo sa iyong papaminaw mga igsuunan. Nini programa kay musunod na ang ato ang espirituhanon nga bahin sa pagtuon ato karong kagabhion sa atong programa nga Timbangan sa Katarungan. So, proceed ta mga igsuunan. Salamat kayo. Unya, maghimo ta og another nga live mga igsuunan. Padayon lang mo diha sa pagtan-aw kung inyong gibati nga maminaw ta sa mga telebisyon nga mga telenobela nga wa tay makuha diha. Sakit sa kasing-kasing ray makuha na to diha. Naghilak-hilak ka kay na-touch ka sa istorya. Imong heart na nagguol, no? Plus kurente, nagbayad ka sa kurente, no? Ang imong makuha na igsoon expenses o kagulanan. Pwede pod malipay, no? How much more ko ang Ginoo tagaan atong panahon. Paminaw po ta sa pulong sa Ginoo. Abi mo mga igsuna ang tinuod, kining pulong sa Ginoo, kaning libro nga itom nga gihinganlag Bible. Mao ni mother of all books on the earth. No? Mao ni mother of all books. Kung ang imong kinahanglan kaalam, motudluan ka ni sa kaalam. Kung imong kinahanglan espirituhanon kasiguruhan sa Ginoo, good relationship makigsuod ka sa Ginoo, naa diri. Kung gusto kang mo explore sa past, present, future na adre. Okay, magtuon ta mga igsuunan, no? Niining atong programa sa Timbangan sa Katarungan.
Ay lang pong mahala. Sister Jessica, imo ang pondo dito. Kaya nang ma-afford lang po, pwede taon-taan eh. Salamat sa nagtanaw. Yan ang bisita natin, gwapo. Vlogger yan. Ha? Joel Sularte from Balabagan and Boogie Boy. Hello guys. Good evening. Ikaw ginatimbang og nakita na kulangan. Makahigalak kumusta? Diing musulod na magundang inyong abati ang tulumanon na nag-uluhan. Timbangan sa katarungan. Tulumanon mo'y kakadukan, hilasangan, matutiyag sa kamatuoran, matupag sa maputana, o mutukay sa mga isyu may kalabigitan sa atong kaluwasan. Timbangan sa katarungan. Ninyang mati, ano nagapaklukatik ng mga isyu, kabahin sa atong baruganan, sa atong pagtuo. Busa na mugna kining tulumanon. Timbangan sa katarungan. Tulumanon sa magtamang kanato sa
sa doon magbalik ni Jesus o karon aniya si Evangelist John Milapini. Okay, may kala oras na to, 39 minutos na nakalabay sa sayong agabhion, niining alas 7, no? O mayong gabi istanan karon nga nagmonitor. Muna ang second portion karon sa itong programa tulumanon. Niining kagabion mga igsunan nga pagadalon yung alagad sa kahanginan Sir Tata General tungod kay ang ato ang opisyal nga magwawali niining nga programa nga mao si Evangelist Brother June de la Piña. Dunay wali karon nga ginahimo og balig unom ka adlaw nga unom ka gabi nga wali didto sa Campo 3. So akong gi-announce, akong ipahibalo ang mga kasikbit nga mga puwersa sa atuang kaigsuunan. Labi na diri sa distrito sa Seventh-day Adventist Maranding sa Lala, no? Nga atong suportaon kining suportahan nato ning buhat sa Ginoo. Kay mao ni ang gisugo nga nato sa Ginoo diha sa Great Commission sa Ginoo. Mateo 28:19 atong tanawon mga kaigsuunan. Uni ang dako kayong kaakuhan sa iyahang mga katawhan diri sa yuta nga angay mubuhat niining bulhatuna tungod kay kitang tanan iyang gitahasan sa pagbuhat niini, no? So mao nga ang wali karon nagpadayon bisag ulag init, way makapugong, awa day init kay gabi man. Mag-ulan igsuon, dili na mahimong babag nga ang atong magwali, dili makaadto dito. Bahalag makurog-kurog na siya dito moadto gina, no? So ingon diri igsuon sa Mateo 28:19, busa panglakaw kamo og himuan ninyo mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamatuod o sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Mao na gisugo mga igsuonan sa atong Ginoo nga kung atong isipon o atong bation nga kita kabahin sa katawan nga salin nga iyang balikan, dunay sugo ang Dios nato. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og bautismuhi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Dili sa 20 usay giingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Maunay saad sa Ginoo nga akong gigunitan. Maunay saad igsoon nga akong gihuptan karon nga bubuhat ko sa gisugo sa Ginoo nako kay ang Dios naa nagkigauban ako hangtod nga buhi pa ka. Hangtod nga ubalik siya og iya kang kumanan. Moingon si Ginoong Hesus, barog anak ko, no? Nakakasalubnganan, moingon siya, bangon anak ko. Pagkanindot na nahulagway sa kinabuhi sa tao. So mao ni karon ang wali na gihimo sa Campo 3. Tuwa karon dito usab ang atong igsuon nga bag-o pagkikay na bautismuhan ato ang Sabado, na bautismuhan dito sa San Isidro Lala, no? Si Brother Jimenez nalit siya kinaulay siya gamay kay nag-ulan sa ilaha taga San Isidro kapatagan ni siya. Apan ingon siya, Brad, tawagan niya si Brad John. Asa na mo karon? Naana ko diri sa sentro sa Salvador, hulat ako. Mao na espiritu igsuon nga nagbaga, no? Init nga espiritu bag-o pang nidawat sa Santos nga bautismo. Gustong mo suporta og mo tan-aw sa buluhaton sa Ginoo. Kumbaga nagtuon, apprentice, no? Gusto kong muadto dito mga igsuonan apan gipili nako dinhi nga magpabilin tungod kay gusto kong mo-share kaninyo sa pulong sa Ginoo sa kahanginan. Dunay mga portion igsuon nga kung ang military, ang gobyerno sa Pilipinas dunay kalaban, duna na siya'y mga buluhaton nga gihimo. Nanay gitawag ground force. Nanay gitawag kini gitawag nato mga naval navy, no? Mga marines. Napuda siya gitawag og mga air force. Kumbaga si Brad John de la Piña karon nagahimo og ground force, groundwork dito sa Campo 3
si Sir Tata General Igsoon nagahimo og air support, air strike. No? So muna mga kaigsuonan nga ang atoang buluhaton atong himuon ang atong bahin. Kay og atong buhaton ang atong bahin igsuon, ang mahitabo diha dili na madugay ang Ginoo mo balik na. Base nagtaka mo ba nga mingon mo, bata pa ko sa una, hapit na mo balik ang Ginoo, nakadungog na ko ana. Anong hantod karon wala pa man, tiguang naman ko. Igsuon, dili ang Ginoo naglangan-langan. Ikaw ang naglangan-langan. Tungod kay wala nimo gibuhat ang imong buluhaton. Unya dili siya mosugot nga ikaw malaglang, no? Dili mosugot ang Ginoo nga naay usa nato malaglang. Maangin sa silot siya. Ang Ginoo sa iyang gisilutan ang tao sa panahon sa kakaraanan. Panahon ni Noe iyang gisulutan og tubig na ngamatay tanan gawas sa iyang giluwas nga mao ang pamilya ni Noe. Paghuman ang Dios nagmahay. Nagmahay siya nganong iyang gipatay ang mga tao pinaagi sa tubig. Og nanumpa siya nga dili na nako patyon ang tao pinaagi sa tubig. Gadahom ang Ginoo nga puro buutan na kay pinili ko ng kaliwat ni Noe. Pero ni kuyanap gihapon ang binhi ni Satanas. Nakadesidar ang Ginoo nga iyang sipulon ang tao. Lipulin ko ang katauhan, buong katauhan sa pamamagitan ng apoy. Apoy na naman ang silot nga giandam karon sa Ginoo. Dili buot ang Dios nga kita maapil ining maong silot tungod para ni kang Satanas. Pero kung mo tapig ka ni Satanas, igsuon, dili gyud ka mahimong exempted nini. Okay? Si boy no mga igsuonan, sa dili pa ta magsugod sa itong pagtuon karon, ang minaw ta og espirituhanong awit nga alang ni kanimo og kanako nga makapahinuklog tan ining kagabhion og ang Ginoo magasulod sa itong kasing-kasing nining kagabhion mga igsuonan.
pagtanaw, Sir Tatangkon, ang loan manager sa One Network. One Network ba? Pagadian City. Thank you sa pagtanaw, sir. O sa tanaw karon sa live na to sa Facebook. Alam mo, pagpalihin pag-eksunan natin pahumanta kay magtuon kita karon og bulawanon nga mga pulong sa Ginoo. Okay, so atong oras mga igsunan, doon na kita alas 55 minutos. Ang nakalabay sa alas 7 sa kagabion. O salamat kayo sa awit no, nga gihatag sa ato ang official singer sa timbangan sa katarungan. Ang ato ang Star Diamond Marnet Kanoy de la Piña. May papaminaw sa mga Kanoy family nga naminaw na to karon diha sa Dungguan. Sabi na si Sir Mauro, Brother Mauro o ni Sister Ninit, uban siya mga kanakan, no, nga naminaw karon diha. O sa tanan nga nagsuporta sa timbangan sa katarungan mga igsuunan nga nagagahing sa inyong mga salapi alang ining buluhaton sa pagbayad ining programaha, nakasiguro gyud ko nga ang Ginoo nagaabantay kanunay kaninyo sa inyong negosyo, sa inyong pang-uma, sa inyong pagtrapanabaho, sa inyong mga hinaguan na kamo nagasuporta ni ining programaha sa kinasing-kasing gayod. Ang Ginoo dili kina mag-isip ninyo nga wa mo'y balos, no? Sa daghang pamaagi igsuon nga wala nimo dahuma nga balos ang Ginoo nimo. Sa maayong panglawas, sa protection, labi na gyud kanang gitawag na tog unseen protection nga naa sa imong kinabuhi karon. Giprotektahan sa Ginoo kanunay. Nini kagabion, atong tun-an igsuon kining matuod nga iglesia. Daghan sa yuta karon igsuon nga naga-claim nga kami mao ang matuod nga pundok diri sa yuta. Kung dili mo mosulod ni ini nga iglesia, dili mo mosulod ni ini nga pundok, dili mo maluwas. Bot-bot og maluwas mo. No? Mga katawhan igsuon nga nag-angkon nga sila mao ang matuod nga pundok. Giangkon po nang naa diha sa Mateo 16:18. Kami gyud na, kami mo yung iglesia mi ni Kristo. Kami ng punduka, Church of Christ mi. May kay mo angkon, igsuon. May mangangkon. Imagine ninyo, angkono nimo nga mauna imong iglesia, si Kristo mo'y founder. Karon sa na naggitukod imong iglesia di ay. Tanaw to ang record na sa SIC be, kung kinsay founder ana sa SIC, sa Security Exchange Commission. Basig ikaw mo'y founder ana. No? Okay. Ang unsa may matuod nga iglesia atong ablihon ang ato ang balaan nga kasulatan. Apan sa dili pa mag-igsoon magampo sa ta. Dalaygo namong Dios, tuburan ka sa kaalam nga langit no, na kasimong trono sa mga langit. Nini kagabion among gidapit ang imong balang espiritu. Magabukas ikaw sa among singkasing una-una nga samtang among pagbasahon ang imong pulong muhatod unta kini diha sa imong tiilan. Sa among kaluwasan masiguro o Dios, amo kining gipangayo Ginoo, pinaagis gamhanang ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay. Unang bersikulo igsoon makita sa Mateo 16:18. Matuod nga iglesia. Unsay giingon diri? Ingon diri mag-igsuunan, og sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro. Og sa ibabaw niining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Og ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Mao na igsuon ang gipamulong niining basahuna. Matthew chapter 16 verse 18. No? Ang matuod nga iglesia gitukod ni Kristo. No? Tinaw kaayong pagkasulti. Ibabaw dining bato, Pedro, sultihan ko ikaw, nga tukuron ako ang akong iglesia, nga bisan pa ang kamatayon, dili makabuntog. No, ingon sa dire.
o ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Mo nang iglesia ha ang giangkon sa 30,000 nga mga relihiyon sa yuta. More than 30,000 na karon. No? Nga sila ni ang pangutana igsoon atong palauman ang pagtuon karon. Kung ang teaching, kung doktrina, kung ang tudlo, kung ang kinaiya, kung ang karakter sa maong founder nga mao si Ginoong Hesus, imo bang gi-adapt? Imo bang gitudlo basin og imong gihimuag lain? No? Kay ug wa gani nimo gi-implementar ang doktrina ni Kristo igsoon sa imong pundok, pagka makaluluoy anang kalag nga imong gitapok, pagka makaluluoy sa silot nga giandam sa Ginoo nimo, usa ka kamini nga propeta, bulaang magtutudlo ka. No? Mauna mga kaigsunan. So atong tan-awon kung unsay lantunganay nining pagtuon, matuod nga iglesia. Pangalan ba ang basihan sa kaluwasan sa imong mga membro? No? Imo bang hinganlan Church of Christ? Sigurado ni kay Church of Christ ko. Ang gitudlo nimo di mao, impas ka. Mura kag buta nga naguyod sa imong mga tinun-an, buta ang nagguroy. Imo ha mga gipangguroy, buta pod. Buta goy guroy. Yan ay bangag sa unahan, unsay may tabo? Hulog mong tanan. Igsoon atong tan-awon diri sa Episo sa libro sa Episo mga kaigsuonan. Chapter 5 verse 23. Ingon dire. Unsa may giingon dire mga kaigsuonan? Ingon dire, kay ang bana mao ang ulo sa asawa. Maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas og siya mao ang manluluwas niini. Maingon kuno nga ang bana mo'y ulo sa asawa. Maingon usab si Kristo nga mo'y ulo sa iglesia og ang iglesia mo'y lawas. Unsa man ang iglesia? Ang katawhan. No? Ang katawhan nga nagsunod sa doktrina nga gitudlo ni Kristo. Mao ni siya mga kaigsuonan. So obligado ang ulo mao'y muluwas sa lawas. Si Kristo ang ulo, siya mo itong sundon, o sundon na to ang ulo nga mao si Kristo, maluwas ta. Kay ang kuman nagikan sa tong brain. No, kung nadamage sa ganda imong brain igsoon, nagsakay kang motor, na-crash ang motor, nabagok imong ulo, nagka-blood clot ka. Pag na-damage na ang imuhang ulo tungod kay naa kay blood clot, uabot ang panahon nga imong tiil di mo na makontrol mo kadto naglikang iya bisag wa nimo gisugo. No? Ang brain mo nay gitawag og sa computer pa na CPU, Central Processing Unit. No? Kung unsay gihuna-una niya ako ning kabuton, makabot nimo na. Ngano man maunay imong kuman. Sa iglesia igsuon si Kristo maoy muluwas, no? Si Kristo maoy ulo, siya atong sundon. Mao na ang matuod nga iglesia ko ang imuhang gisunod si Kristo gyud, dili kay pangalan lang. Kay og si Kristo gyud imong gisunod, si Kristo ang iyang tudlo, ang iyang doktrina, ang iyang binuhatan, iyang karakter, imong gisunod o gitudlo, giimplementar nimo sa imuhang pundok nga giapilan. Wala ka nagtukod og pundok kung mao na imong gibuhat. Kun dili ning tapon lang ka, ni kunik lang ka, ni sumpay lang ka sa pundok nga gibuhat ni Ginoong Hesus. Di na ta kinahanglan mo buhat pag pundok. Kung dili mo kunik na lang ta sa doktrina o patulunan nga iyang gibili na to. Na uban magtukod pag pundok. Igsoon. No? Kanang ato ang pangalan sa ato ang pundok igsoon para na sa legality sa gobyerno, no? Nga ma-record ta diha sa SIC mo ning pundoka for legalities, no? Para di ka pakialaman diha sa imuhang kung sa mga activity nimo. More na purpose ana. But the doctrine, di nakakinahanglan magtukod kay nga naman mo connect na lang ta diretso sa napundar na daan ni Kristo. No? Maunay kamatuoran igsuon. So anhi ta karon. Kay si Kristo man manluluwas, siya may ulo, sundo nimo. Ang iyahang pagtulunan, ang iyahang gitudlo og teaching. No? Mauna ang natong buhaton, no?
So, klaro na kayo. Si Kristo nagtukod og iglesia sa ibabaw sa bato. Unya siya ang ulo og siya manluluwas sa lawas, no? Siya ang atong sundon. Mo na ang gisulti sa balaod igsoon sa ato ang pagtuon karon. Anhita sa libro sa Kolosas. Kolosas chapter 1 verse 18. Unsa may gihulagway usab diri? Ingon diri, siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mao ang sinugdan, ang panganay nga gikan sa mga nangamatay, aron nga diha sa tanan nga butang, sa tanang mga butang, siya mahimong kinalabwan sa tanan. No? Siya mo'y panganay, siya ay unang nabanhaw. No? Siya mo'y panganay mga kaigsuunan. Unya kung mutuo ta niya, muadaptar ta sa iyang teaching ni Ginoong Hesus, masama ta niya, maluwas pud ta. Mabanhaw pud ta gikan sa pagkamatay. Mabanhaw pud ta gikan sa mga patay. No? Siya namatay, nabanhaw. Ang iya pong mo dawat sa iyang tinudluan, sa iyang doktrina, maorpo yung dangatan. Iyang banhawon, mamatay man tuod, pero mabanhaw na iyang tagaan og kinabuhing walay katapusan. So mounay giingon diri mga kaigsuunan sa Kolosas 1 nga 18 nga siya mao ang ulo sa lawas. Sunod ra kita niya. Kung maingon ang ulo nga moadto ko dito, unya ikaw moadto imo ang ulo, moadto ko dito sa wala. Unya ikaw moadto ka sa tuo. Dilbagbag ka. Nakay something wrong sa imong brain, no? So igsuon, kung unsay tudlo ni Kristo mo na atong sundon, wa na lain pa, no? Di ta mo tilibagbag sa ulo, kay siya ang atong manluluwas sa lawas. Ang iglesia mo nay lawas na to. Siya mo'y atong founder, siya mo'y atong ulo. Unya diha kaniya ang tanang mga butang gipakapot mga kaigsuunan, no? So mauna ang ato ang pagtuon karon. Anhita ison sa ikatulo na bersikulo. Roma 16:5. Unsa may giingon diri? Ingon siya diri, ipangumusta usab ako sa iglesia nga anaa magtiguman sa ilang balay. Kolosas chapter 16 verse Roma chapter 16 verse 5, no? Sa libro sa taga Roma chapter 16 verse 5. Ingon dire, ipangumusta usab ako sa iglesia nga anaa magtiguman sa ilang balay. Ipangumusta ako sa akong hinigugma nga si Epinito, nga mao ang unang kinabig sa Asya alang kang Kristo. No? Mauna igsuon nga dunay mga iglesia nga nagtiguman sa ilang balay. Apan karon, na naman tayo mga iglesia kanang sinagoga, church, na naman tayo tigumanan, no? Kita nga iglesia nga katawhan dito ta magtigom sa atong church. Pero wala pa kanang unang kinabig, wa pa kay iglesia, parehan sa pagadian nagwali mis barangay. Naamay na bautismuhan nga mga 20 kapin. Unya layo man to among mother church, nagplano nga tukuran taning barangaya og iglesia para naaslay katiguman. So for the meantime, naasa sa balay nagtiguman, no? Amo silang gitapok sa usa ka balay nga didto nagtapok unya nagsimba sa Ginoo, no? Matag adlaw Sabado. Mao nang mga agi ni San Pablo sa una sa mga apostoles nga nagmensahe lukop sa tibuok kalibutan. Nga naay mga nituo, mga karnero sa Ginoo nga naa pa sa balay nagtiguman, no? Wa pa iglesia. So, mao na siya mga kaigsuunan nga ang atong pagtuon karon may tungod sa matuod nga iglesia. Unya atong tan-awon kung unsa may timailhan sa matuod nga iglesia. Kaya mo na importante kayo kanang ilhanan. Sa pangalan lang ba? Moingon ra ba ko nga
Gatungod si Kristo diya sa Mateo 16:18, ako na po panganlan ni akong iglesia. Luwas nami, no? Ato tan-awon og igsoon unsay ilhanan, unsay timaan sa matuod nga pundok nga gitukod ni Kristo. Pag imo ning nahibal-an, dili na gyud ka maligaw ng landas. Apan sa dili pa ta mo proceed igsoon, awit sa ta og usa ka awit. Okay, magsunan, padayon tas tong pagtuon. 12 minutos na kalabay sa alas 8. Ingon dali sa Ezekiel. Ingon dali mga igsuunan sa libro, no? Unahon na to ning timaan sa matuod nga iglesia diri sa Buhat 24 chapter 14, no? Atong unahon ni pagtan-aw. Dayon atong isunod ang iyahang kasunod na bersikulo. Dili sa Buhat 24 mga kaigsuunan, libro sa Gawa, no? Chapter 24 verse 14. Unsa may gihulagway niini may tungod sa matuod nga iglesia, no? Aron atong mahibalan. Kay once nga ato ning mahibalan mga kaigsuunan, atong masiguro ang atong pagpangalagad sa Ginoo nga katugyong adto ta sa pundok nga matuod. Ingon diri mga kaigsuunan, Hinoon ipahayag ko kini kanimo nga sumala sa dalan nga ilang gitawag og pundok, ako nagasimba sa Dios
sa among mga ginikanan og nagatuo sa tanan nga nahimutang diha sa kasuguan og nahisulat diha sa propeta. Ang matuod kuno nga pundok mga igsuonan nga gitukod ni Kristo, dili sa pangalan mahibal-an nimo, kundili matud pa diri sa Buhat chapter 24 verse 14. Ingon diri mga igsuonan, hinuon ipahayag ko kanimo nga ang sumala sa dalan nga ilang gitawag og pundok, ako nagasimba sa Dios sa among mga ginikanan og nagatuo sa tanan nga nahimutang diha sa kasuguan. Katong pundok nga nagtuo sa sugo. Unsa pa gyud? O nahisulat diha sa mga propeta. Kato kunong pundok igsuon nga dunay sugong tumanon o katong pundok nga nagtuo sa propeta. Imagine nimo daghang propeta diha. Propeta Isaias, mga propeta Ezekiel, Daniel, tanan mga propeta mutuo ka. Mao kuno nay pundok ni Kristo. Ang pundok nga nagatuo og unsay gisulat sa propeta, kay kanang propeta igsuon giniyahan na sa espiritu sa Ginoo, di na iyang pagbuot, no? Unya ang mga sugo sa Dios tumanon, mao kuno nay pundok. Ang pundok nga iya ni Kristo katong dunay sugong gituman, sugo sa Dios dili sugo sa yawa. Unya nituo sa mga propeta, no? Dili kay bag-ong tugon lang. Expire ng daan, bag-o ra. Kanang pundok kay igsuon piki na. Kanang dili mo tuog daan piki na. Matod pa sa maong sinulat kadtong pundok nga nagatuo og mga propeta. Asa man na sulat ng mga propeta sa daan. 1 Timoteo 3:16. Ang tibuok kasulatan gituga alang sa pagpanudlo, pagmatuto, pagbadlong, pagpanulid, no? Tibuok kasulatan ang gituga sa Ginoo. So ang tibuok kasulatan atong tumanon, dili kay bagong tugon lang, no? Alkansi ka diha. Kung kaayong pundok gisudlan igsuon, walay sugo nga giimplementar, wala giila ang sugo sa Ginoo, kanang sugo abiyain na piki na. Kung ang pundok na imong gikabilangan karon, mga kaigsuonan ko, kung wala nagtuo sa mga propeta, giniglik ng mga propeta igsuon, kanang pundok abiyain na, impierno ka padulong diha, no? Sakit kaayo pasaylua ko ninyo, pero tinuod na. Diri sa sunod nga bersikulo, unsa may timaan sa pundok na iya sa Dios. Ezekiel chapter 20 verse 12. Ingon dire. Labot pa usab, gihatag ko kanila ang akong mga adlang igpapahulay, aron mahimong usa ka timaan sa tilawala kanako og kanila, aron sila makaila nga ako mao si Jehova nagbalaan kanila. Pundok daw nga matuod katong pundok nga gitagaan og adlaw igpapahulay Sabado sa Ginoo. Mao daw nay matuod nga pundok igsuon. Aron makailhan nga kanang tawhana ako na. Atong sumpayan, Ezekiel chapter 20 verse 20. Para gyud matin-awan. Og balaan lang akong mga adlaw igpapahulay og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kanimo. Aron kamo makaila nga ako mao si Jehova na imong Dios. Gawas nga hatagan ka sa adlaw ipapahulay Sabado, ipabalaan pag yun. Balaan na ni. Aron mailhan, makaila mo nga ako ang Dios ug kamo akong katawhan. Ang matuod ko nga pundok, dunay adlaw ipapahulay nga Sabado. Ang matuod ko nga pundok, nakaila ka kinsay nagbalaan niya ng adlawang ipapahulay. Take note mga igsuonan, no? Ang sunod na to, atong tan-awon ang ulo. Unsa kay ito'y ulo, no? Atong tan-awon ang ulo. Ang ulo manluluwas sa lawas. Unsa may kinaiya sa ulo? Lucas 4:16. Mga kaigsuonan. Ingon diha, og siya miabot sa Nazaret. Diin didto siya nagatubo og sumala sa iyang nabatasan. Siya misulod sa sinaguga sa adlaw igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Ezekiel chapter 20 verse 12, labot pa ihatag ko akong adlaw ipapahulay aron kini mahimong timaan kaninyo o kanako. Ezekiel chapter 20 verse 20, balaanan ninyo ang adlaw ipapahulay nga akong gihatag. Ang ulo nga mao si Ginoong Hesus, si Kristo ang ulo. Lucas 4:16 ang iyang karakter, iyahang nabatasan, matag adlaw Sabado nagasimba
nagasulod sa sinaguga sa adlaw ipapahulay og mitindog aron sa pagbasa. Nisupak ba siya niini? Wala. Nituman. No? Ang matuod ko nga pundok, nagsunod sa ulo. Ayok supak. Ang ulo gani ni simba sa Sabado. Ikaw nga lawas, ato di ka sa Domingo. Ato di ka sa Biyernes. Aw, dilibagbag ka na bahin sa pagkalawas. No? Musunod ka sa ulo, kay ang ulo mo si Kristo, nagbalaan sa adlong Sabado. So ikaw pod nga lawas, sunod ka sa pagbalaan sa adlong Sabado. Igsuon. No? Mao ka na ang kamatuuran nga ang uban di kadawat. No? Pasayloan lang ninyo igsuon ang pulong sa Ginoo kay hait ni. Mura ning espada nga duhay sulab double blade ba. No? Nga inig ibot duhay sa mad. Pasayloan lang ninyo igsuon. Pero dili ni akong pulong ha ako ra binging gibasa basig inyo kong kasab-an. Bitaw. Mateo 7. Ani ta igsuon sa Mateo 7:13 ngadto sa 14. Unsa may giingon diri? Ang matuod kuno nga pundok mao ni. Ato basahon. Mateo chapter 7 verse 13. Ingon diri, sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit. Kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan. Og daghan ang nagasulod niini. Kay masigpit ang pultahan og hiktin ang dalan nga padulong sa kinabuhi. Og diutay ra ang nakasulod niini. Ay ninyo ang kunan niya basig moingon na po mo diutay ra ba mi? Aw kami na, no? Igsuon mao ni ang matuod nga pundok kadtong pundok nga nagasulod sa higpit nga dalan. Sigpit. Unsa may nakasigpit nining dalana? Ang dalan padulong sa kinabuhi sigpit unya lapad kaayo ang dalan padulong sa kapildihan sa impierno. No? Nganong sigpit man? Tibok adlaw Sabado, simba ka, daig ka sa Ginoo. Tuman ka sa sugo sa Dios. Sigpit na. No? Mobita ng uban nagdomingo kay Islam tuman sa sugo sa Ginoo. No? Kay tibok adlaw kapoy ana. Sigpit na. Ayaw mo ka og mahugaw. Mga kaigsuunan. Sigpit na. Di ka pagkan og baboy kalami ang baboy nagpaak og apple na sa lamisa. No? Kaayo rang habhabon sa panit. Bitaw. Sigpit na igsoon. Kanang ingon ang Ginoo, ayaw mo ka og mahugaw. Mao ni kan-an ninyo, baka, kanding, karniro. Ayaw mo ka og hugaw, baboy, ilaga. Sigpit na. Ano man, lami ng baboy. No? Lami, pero dili ipakaon sa Ginoo. Hatag kag ikapulo, sigpit na igsoon. No? Muingkam kag 10,000. Pila may ihatag nimo ana? 1,000 imong ihatag ikapulo sa Ginoo. Sigpit kayo na sa dakuan ng 1,000. Naa kay 50,000 nga income sa kabulan sa imong negosyo. Hatag kag 5,000 pagkasigpit ana igsuon sayang na 5,000. No? Mao na igsuon sigpit ang padulong langit. Mao na dalan nga sigpit adto ta sa lapad. Ang lapad nga dalan mao ni. Simba ko isa ka oras. Pag human ato ko bulangan. Pagkahapon daugan ko ato ko club, night club, no? Lami kay no. No? Pagkakita ako silingan guwapa akong gikapit. Pagkala para sa dalan, no? Mo na ilalan nga lapad mga igsuonan. Sugal, babayi, bisyo, lunghayaw, way pakialam sa Ginoo. Mao na lapad. Pero ang dalan sa langit sigpit. Atong sinsilyohon. Nganong sigpit ang Dios may matuman. Nganong lapad ang dalan padulong sa impierno, ikaw mo'y Dios. Ikaw mo'y magbuot sa imong kaugalingon. Ikaw mo'y hari. No? Walay nilabaw nimo. Ako mo'y mabuot, ako'y magaling, ako'y malamon, ako tanan. Pero busulod ka sa dalan nga sigpit, Dios magbuot. Why? Bata-bata ka sa Ginoo igsuon. Tao kaniya sulugoon. Tudluan kaniya how to become humble. Pagpaubos, pagpasinsya, kaluoy, gugma, pailog, pagka mapuanguron, manggihatagon. Mao na kinaiya sa sigpit igsuon ng katawan sa Ginoo. No? Dili pangalan. Unsa pa gyud? Diha sa Levitico 11. Atong tan-awon igsuon. Diri sa libro sa Levitico chapter 11 verse 46.
unsa pa may ilhanan sa pundok nga matuod nga iya sa Ginoo. Ingon diri mga igsuonan, Leviticus chapter 11 verse 46 to 47. Kini mao ang balaod sa mga mananap o sa mga langgam o sa tanan nga buhi nga naglihok sa mga tubig o sa tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, sa pagbuhat o kalainan, sa taliwala sa mahugaw o sa mahinlo, o sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon, o ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. Ang matuod ko nga pundok nga iya ni Kristo, kadto ko nung pundok igsuon nga nakaila og hugaw og limpyo, no? Nakaila og makaon, mananap nga ipakaon og dili ipakaon. Nakaila og hugaw nga pagkaon og dili hugaw nga pagkaon. Mao nay matuod nga pundok, no? Taliwala sa mananap nga buhi nga makaon og sa mananap nga buhi nga dili arang makaon. Ang Dios naghimog balaod nga kini ayo ni kana, kini kana ni. Mao nay pundok nga iya sa Ginoo. Nakaila ni ana. Pero niingon kag tanan limpyo na makaon na. Kana pundok ka biyae na igsuon. Impierno yung kilabas ana. Sa dili pa ka ma-impierno ana, high blood ka, diabetes ka, complicate ka, makumatos ka, makanser ka, magantos ka daan sa mong lawas diri sa yuta. Plus pagkamatay nimo, buhion ka sa Ginoo, isugba pagid sa kalayo sa impierno. Ganahan ka na? No? Muna igsuon ang atong isgutan kanina sa bahandi ang mayong panlawas. Ang imong lawas sudlan og sustansya. Ang imong lawas mahimong himsog, healthy body. Pero kung ang imong lawas sudlan nimog toxin, imong lawas mahimong makaangkon og chronic diseases. No? Pili lang ka na, mga kaigsuunan. So mo nay mahitabo, no? Sa atong pagtuon karon. Unsa pa gyud? Diri igsuon sa Santiago, no? Sa libro ni Santiago atong tan-awon, Santiago 1:27. Unsa giingon diri mga kaigsuunan? Ang relihiyon nga putli og dili bulingon sa atubangan sa Dios nga atong amahan mao kini: ang pagduaw sa mga ilo og mga babaeng balo sa ilang mga pagkaguol ug ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Ang relihiyon kuno putli, dili bulingon, why buling? O sa may makapabuling sa tao kanang bisyo, sugal, kanang mga dautan nga binuhatan nga ang Ginoo di malipay mo unay makapahugaw nimo. Kung nabilong ka sa relihiyon nga matuod igsuon nga atong gi angkon, kinahanglan wala kay buling, no? Wa kay bisyo, no? Di ka mukaog mahugaw, di ka mainog makapahugaw nimo. Wala kay bisyo nga makapahilayo nimo sa Ginoo. Unya mo damay ka, mo kining gitawag natong mo makigdayong ka sa problema sa uban. Katong mga balo nga wa gyud mahimo imong tabangan, no? Katong nagsubo imuhang dayungan siyang kasubo. Katong wala atong tagaan. Mo na relihiyon nga way buling putli maluluyon mga kaigsunan. Mo na relihiyon nga balikan sa Ginoo, dili kay pangalan Church of Christ, Iglesia ni Cristo, gipangalan lang ang doktrina, Domingo, ang gipangkaon, palagdas bisag hugaw kaunon, no? So bantayan na Juan, ani ta igsuon sa Juan chapter 10 verse 27. Duha na lang, wala na tayo igong panahon. Alas 8:28 na. Diri sa Juan chapter 10 verse 27 o 28. Ingon diri mga kaigsuonan, ang akong mga karnero nagapatalingog sa akong tingog, og ako nakaila kanila, og sila nagasunod kanako, og ginahatagan ko sila kinabuhing dayon, og sila dili gayon malaglag, og walay bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Ang karnero kuno sa Ginoo nakaila siyang tingog. Na kung nakaila ta siyang tingog, ingon siya ayaw ka og mahugaw, di ta mo ka og mahugaw.
Ingon siya ayaw mo ana, ayaw ana. Ingon siya Sabado ko nagbalaan, Sabado po kamo balaan. Kung Sabado ang iyahang pagsimba ng Domingo ka, karnero ka, kanding ka. Ano man, dungol kag utok. Wa man ka nisunod sa ulo. Disupak man ka igsuon, no? Ang karnero sa Dios dili malaglag kay motuman sa Ginoo. Mao na igsuon ang pagkanindot kayo. Deuteronomy 30. Igsuon last, second to the last, no? Dili sa Deuteronomy chapter 30 verse 19. Unsa may giingon diri? Mga kaigsuonan. Ingon diri, gisangpit ko ang langit ug yuta sa pagsaksi bato kaninyo niining adlaw. Nagibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo. Busa pili ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong panimalay. Ingon ang maong bersikulo, gisangpit ko ang langit ug yuta, gabutang ko og tunglo, gabutang ko og kinabuhi ug kamatayon. Gabutang ko og tunglo ug panalangin. Busa pili ang panalangin igsuon, pili ang kinabuhi aron mabuhi ka uban sa imong pamilya. Ayaw pagsupak sa ulo. No? Mao na igsuon ang kamatuoran. Unsay gisulti sa ulo? Mateo 7:17. No? Kamo na lay basa kay wala ko igong oras mga igsuonan. Unsay gisulti diha? No? Wala ako manhi aron sa pag matod pa ni Kristo diha. Wala ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa propeta. Hinunuan nianhi ako aron sa pagtuman niini. No? Mo na giingon mga kaigsuonan ni Kristo. Na ang ulo may nag-ingon atong sundon. Buino na ko igong oras pagbrayon sa unahan. Pagampo ta dalagon namong Dios, salamat kay sa pulong na imong gipadadala kanamo karon. Panangini kini o mahimo ta kining tinubdan sa kinabuhi nga kami mabalik diha sa imong sabakan. Dawata kaming tanan pinasaylo sa among mga sala o proteksyon ni kami. Kaya mo kining itugyan tungod lamang sa kamanangalan ni Jesus. Amen. Salamat kayo sa pagtanaw, everyone. God bless. Ang Ginoo pagpadarangin kaninyo sa panahon ninyo. Atang bye-bye.